Good morning matats. Naghabwa nami. Ay sila di ay ka nagsilpon man ta, naguhit na nagsilpon. Do ka bang katong donggo. Dara ang isa na human na, toraw. Patong kulay blue, pagulan jud na human. Plagir. Dire sa kapag vlog ni. Karga ko. Tama sa tamatats. Spice ako dabi puli ko diya. Sige. Trabaho sa tamatats ha. Og mo na tumatats no atong pulihan ng atong isa ka kauban diha kay kadto magud siya driver magud sa top down. Siya magud ang mag-deliver gikan diha padulong sa timbangan. So ato sa pulihan kay napansin ta niya nga naga-video lang ta. Hi guys, good morning. Abo na pod mi. Sila ka bangka kay Pigado. Og ato sang sakaon matats kasi lipo na to kung pila ang parcel silang isda ano mura matag-iya ni matats bitaw matats oy giistapan pa bitaw ang isda mo nang ato sang silipon dito mangutaan nata kung pila ang parcel. So ang parcel din nabili na matats kaya pa mga 500 kilos. So mo nang gikuhaan sa nilag tubig kay standby palagi ang isda og pagkatod-tod matats musugod na po naghabwa. Wala pa kani kwartaon sa may kwartaon ako ani. Wala kay First trip. kwarta kani wala. Oo nang deliver. Basta kampigan eh. Ana tirada dia. Op. Konting katahimikan may kumakain. Wag magulo, may pinag-usapan sila. Habo na daw. Habo na po ito mga tats. Bili na po itong cellphone sa ubos. So ato na po ng habuan mga tats no. Ganihan magod nag-declare magod nga stop sa. So mo tong gistapan sa to siya gipa-deliver sang isa ka top down karon gipatiwas naghabwa mo nang dire-diretso na atong habwa diya kay siguro nanay bayar nga mokuha ni mga isda. So ingana jud na mga tats dili jud na siya ing basta-basta bitaw mahurot ang isda kay sibre sa sobra kadaghan po daw isa pa ang bayar napoy bayar nga dili niya kaya hotdon ang isa ka bangka. So mokuha lang ng isa ka bayar dag 300, 200 magdepende. Napoy bayar nga hotdon pod niya ang isa ka bangka. Ug naapoy bayar mga tats nga kaya niya hotdon ang duha ka bangka. Example ang karga sa isa ka bangka 1,000 sa pikas 1,000. Kaya niya na hotdon kay nga naman daghan sa piskar nga ginapadlagan sa lagyo nga mga lugar. So ingana na sa mga tats no mo na ginatawag nga big buyer. So kaya niya hotdon kung pila ka bangka ang imong isda. Samot na magnihit ang isda mga tats gagmay lang kay deliver no. Example ang presyo sa isda 80. Moambak ang isa ka bayaran nag 90. Moambak kudog ang isa og 100. So ingana na sa mga tats no mag-inambakay na sa presyo para lang makaisda kay gamay ra gud ang deliver. Pero barato gani mga tats dili na sa basta-basta mo dasmag no kay basi makakuha slag barato unya pag deliver na sa ilang lugar naapay mas barato sa ilaha o di nalugi sila. So no man natong habo matats, mapasin na ta kay galain ng panahon. Ulan-ulan. Pila ra go isda eh. Gamay re para siya ato matats. Tama lang to sa starting. So dili lang ta matong video, daghang salamat. Thank you.